tikuwag manok, dre! Dali lang ka na ko i-plaster sa kay painit po ka ba? Sanding itabu ang ano ni anak man ka. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Wow, wow. Unsa? Wow, wow. Wa yung kasabot na mong gipang istorya. Hala! Naalagis na tayo dia! Sarge! Sarge! Imong iksuon ba? Hoy! Wow! Gingi ba? Sorry, Sarge. Yati, gini bayutan niyo. Karena manok na po niyang giritan ba? Mau nang di gana si Sarge ya, kay katul kay kamot ba? Hala, murag girit-giritan ang manok ba? Lo. Nene pag-agino do. Agoy! Ang nakamali ani. Naamo po din yung bata nga chismoso diri. Hanakon! Nay nangawat og manok! To, ara lagi ni tugan. Hoy! Kamu na tikuwag manok diri! Bantay lang mo ha! Lo. Sarge! Oh! Sarge! Tara, Sarge, kibisig madamay ka dali. Sarge! Bahala na ka diya, uy! Na! Nakatindog na! Luuya pong Sarge, ay, naningkamot po rin taon. Pak! Kana, Sarge! Dagan, Sarge! Sige, tikang, tarunga ba? Kana, Sarge! Paningkamot, jud, Sarge! Mamatay yung ka! Kana, Sarge! Builog yung Sarge! Wala! Nawala lagi sila! Basig nagtuo si Angkol nga katuray kawatan. Salamat, Kol! Nanakol pang sudan! Utik ba, utik? Sarge! Hulong na ba kay? Wala naman sila! Na, wag yun naminaw, oh! Hala! Sarge! Lay motor! Na, wala yun! Gingnan bitag hunong! Da, tagam, tanga-tanga man!